Tapos may buntag, ani ka Jane tayo ni. Oo, kay Ma'am Leia. Nagapaluwagan mo siya sa ako Naka-block na good me. Kay 3 months na siya bawla kahatag sa iyang bayro nun nga paluwagan. Dalab. Mo ang giadto diri kay ikaw mo gud iyang co-maker. Accepted din no. 3,950 na naman ang kulang. Oh, na diri. Naa ka? Oh. Sige. Kana lang muhatag. Naman diri yaman gipadala sa ko. Sige. Nalang may say na. Dalab. Wala pa do kakabayad og 3,900. Asa mo to imong gibikas? Nalang may pirmahan sa imo nga man pa-receive na mo nga magbayad. Diri lang ta boss. Daw lang open boss. Surprise! Happy birthday! Wala ko kasi tingnan man naman check bayad. Pero bayad lagi hapon ka. Mayo gid Bayad na lang naman ko birthday today. Ala oy, sana all. Happy birthday! Asa makagikan, boss? Ay, na-ako'y kikuha. Ulbaan magpunta ba nga wala ka dire? Okay. Kabalo naman tano kung kinsay nagpadala no. Sige. Si ma'am na asyay mensahe para sa imo ha. Happy birthday to my jowa, one of the most caring and loving partner. I'm so blessed and thankful to have you. I love you always. Sana walang magbago. Away bati man tayo, bulag balik ulit. Tandaan mo, mahal na mahal kita. Simula ng araw ay gabi pala na nakita kita. Thank you for accepting me for who I am. And thank you for loving and caring my baby. I may not be the best GF in the world, but I promise I will be with you. Thank you because you are always be there for me and for my son. Salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay mo sa akin. And of course, thank you sa family mo na buong puso tanggap ako kung ano ako. Especially to Ate Arian, Mami Leia, and Father Soon. Salamat sa mga efforts. I love you always, bana ko. Enjoy your day. Happy birthday. Ana manggut siya nga, ana siya sa kuo nga, lalabot si nindot i-prank. Ako yung ipangutan. Tiyatay niya, ana 3,900, wala mo yung siya bayad na bagay na ngayon. Pero kulbaan gamay? Ay wala. Ay dagan magpambayad no? Ay, sana all. Okay, sige. Boss, mangayo may mensahe nimo para kay ma'am. Sige lang, good. Hala, chat na lang. Sige. Yan, happy kasi ang ipadala. Sige, mag-blow sa tag candle. Pila edad yan 30. Umura na mag-29. Agay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Boss, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Boss, kami di ay ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili ni Ma'am Leia para magpadala diri og sa iyang love, no? From Saudi with love. Kayo. LDR ay mo? Wow, pila na ka years? Ay, 9 months. Wow, sana all. Okay, nahapit ta karon? Wow. Last message kay Ma'am Leia, bisag I love you na lang diha. Nag-away niya. Ala, oy. Mo di ay giaway ka kay naay pa surprise.
Okay. Oo. Thank you kayo, ma'am. Happy birthday. O, salamat po kay Ma'am Lia. Sige, amo abos nga wish sa inyo ni Ma'am Lia no nga more years of road to forever na unta no. Amen. Okay, happy birthday. Wala ka makanato. Happy birthday. All the stars are shining bright, just like the nights